Mayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Lunes karon Hulyo 20 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Human sa pipila ka semana nga pag-uwan ang Pag-asa mi-anunsyo nga padayong masinati sa publiko ang kainit nga dala sa El Nino. Si Pag-asa Mactan Director Oscar Tabada miklaro nga sa buwan sa Hunyo ug Hulyo nasinati ang El Nino apan mild lang kini. Apan sa umaabot nga buwan miabiso si Tabada nga mas grabing kainit ang masinati sa publiko labi na sa amihan ng bahin sa Sugbo. Karon, ipaabot na ito for this months, coming months, moderate to strong na ni siya. Mas grabe ni siya effect na ito sa Cebu, specifically Cebu. Kami pag-ipik ko na ito makinati. During this month, no, kaning July, August, September, bugnaw na sila, hanggang diretso. Wala na taas na ilang, mabuo na ilang temperature, makinati na bugnaw nga panahon, hanggang tagutan. Pero ang mga tabo nga, mo sa atong temperature niya atong ulan minus kaya ulan. Ang Pag-asa mibutyag nga ang temperatura gikan sa Hulyo ngadto sa Nobyembre ning tuiga gibanabanang musaka ngadto sa 25 degrees Celsius sa sayo sa buntag samtang moabot sa maximum nga 33 degrees Celsius ang masinati sa hapon. Mitataw si Tabada nga ang 33 degrees Celsius base sa ilang ekipo apan kun basihan ang head index sa tao kini momarka ngadto sa 37 ngadto sa 38 degrees Celsius. Matud ni Tabada nga mas magrabihan ang Cebu ug ang mga silingang probinsya sa Central Visayas. Actually, naman sa central or centro man sa habagat southwest. So, ang southwest na to, supposedly ang western side sa Pilipinas, maunay mag-ulan. Kunya, naaman to sa tunga, maunang grabe epekto, but more o north, no? Norte ang grabe may epektuhan na ni. Atong gihimo man kugwa na ni, mga data, no? Data, kung itanaw. Karong July, ang ato din sa Cebu, July, below normal. Ingon man ang Negros Oriental, Siquijor, way below normal ang Bohol. Grabe epekto ang Bohol, like, way below normal. So, nag-drought ang Bohol. Sa August, ang Northern Cebu, way below normal. Unya ang Bohol, below normal. Ingon man ang Negros Oriental o Siquijor. Below normal, ang Northern Cebu, no? Way below normal. Sa ito, pag ningon sa way below normal, ako kay reduction. Ang Pag-asa mipahimangno sa publiko nga magkonserbar og tubig ug mangandam sa epekto sa grabing kainit. Tanang manindahay ug pagkaon sa syudad sa Davao ipaubos sa food handling seminar matud ni Mayor Rodrigo Duterte. Sigon sa mayor kagahapon nga iyang manduan ang City Health Office ug Environment and Sanitation Division nga magpahigayon og seminar sa tanang mga manindahay ug mamaligya ay og pagkaon sa syudad. Kini aron dili na mahitabo pa og balik ang nahitabong food poisoning nga susama sa nahitabo sa rehiyon sa Caraga. Diin dulan 2,000 ka mga tinun-ang ang nangalanag sa gikaong durian ug mangosteen candies nga nasayarang kontaminado sa bakterya. Matud ni Duterte nga ang training libre ug ang moapil mahatagan og identification cards nga gipirmahan sa usa ka city health officer ug sa sanitary officer. Ug kung ang usa ka vendor walay ID, ato bangon niini ang mayor. Kagahapon sa iyang TV program nga gikan sa masa para sa masa, si Duterte nangayo og pasaylo sa mga biktima sa food poisoning sa Caraga. 303 ka mga biktima nakasinati og diarrhea sa munisipyo sa Alabel sa syudad sa General Santos human sila makainom og tubig nga may presensya sa E. coli bacteria. Matod sa foodsafety.gov nga ang E. coli usa ka klase sa bakterya nga makita sa mga tinai sa tao o kahayupan. Apan dunay usa ka klase sa E. coli bacteria ang makamugna og diarrhea ug usahay mo resulta sa kidney failure ug kamatayon. Matod ni Municipal Health Officer Dr. Honorato Fabio nga ang mga biktima nakasinati og sakit sa tiyan, pagsuka ug pagkalibanga. Human sa hitabo gipailawom ang munisipyo sa Alabel sa diarrhea outbreak. Matod sa datos sa Municipal Health
Health Office nga ang mga biktima naggikan sa 8 ka mga purok apan ang labing nagrabihan mao ang mga residente sa purok Santo Niño. Nasayran sa Health Office nga naggikan sa mga kasapaan ug tabay ang tubig nga giinom sa mga biktima. Kahinumdumang nakasinati og hulaw ang munisipyo sa Alabel sa miaging mga buwan ug posibleng ang tubig baha mao'y nakakontamina sa giinom nga tubig sa mga residente. Ning pagbalita, ang Municipal Health Office miawag sa mga residente nga pabukaran lang usa una ang tubig nga imnon sa mga munisipyo sa Alabel. Usa ka makusog nga right cross punch ni the Filipino Flash Nonito Donaire Jr. ang nipaluhod ni Anthony Situl sa second round aron humanon ang ilang away ni adtong Sabado sa Macau, China. Nakabarog pa man tuod si Situl apan klarong nabunog o nabungog siya hinungdan nga ni surrender na lang ang iyang team officials pinaagi sa paglabay sa ilang tualya. Si Situl kinsa usa ka French boxer ug karon pa makasuway og pakig-away gawas sa France, aduna naka-record nga 20 wins, 4 losses uban sa 8 ka knockouts. Samtang si Donaire kinsa Fighter of the Year ni atong 2012, misaka na karon sa 35 wins, 3 losses uban sa 23 ka knockouts. Aduna na sabsiyay kay gayunan nga makakumbate o balik alang sa world title fight. Ang mga kaubanan ni Donaire pinanguluhan sa iyang amahan ni butyag nga kontento kaayo sila sa iyang kadaugan. O ganiya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know.
If you have selected your interest, the news bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you! Mga kabisdak! Anian na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato anigikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmahon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Anian na bay? Bisdak! Ato ni bay? Bisdak! Original ni bay? Bisdak! Bisdak Magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Camille Prats, katakdang mupaso na sab sa altar human kini na engage sa iyang non-showbiz boyfriend, si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Engaged na sab ang kanhi child star nga si Camille Prats ngadto sa iyang businessman fiancé John Yambao sa dihang mi-propose kini ni adtong Sabado diin nahimong emosyonal ang aktres. Unang gikasal ang aktres ngadto ni Anthony Linsangan ni adtong 2008 apan namatay kini ni adtong 2011 gumikan sa sakit nga cancer. Si Camille ug Anthony adunay anak nga si Nathaniel Cesar. Si Camille ug John Yambao kaila ng daan sukad pa ni atong mga bata pa sila ug gi-anunsyo ni Camille ang ilang relasyon pinaagi sa pag-post og mga hulagway diha sa Instagram ni adtong 2013. Kahulagway nga gipaambit ni Camille sa Instagram, matud niya nga wa paghihapon siya katuo nga nag-propose na si John sa iyaha. Pasalamaton kini sa iyang pamilya ug mga higala nga ni-witness sa maong proposal. Ug nagmalaumon kini sa laing chapter na sab nga ilang atubangon sa iyang anak nga si Nathan. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 658 Ultra Lotto o sa 649 Super Lotto sa mga bulang kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Aniya ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Og din natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Joy Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas.